Ma-short na yawa na yun. Installation of cable tray and supports. Oh, nabali siya. Oh, what's the reason? Yan ang nabali. Okay, nasa ibabaw ang iyang mahawiran. Baliw na to. Hininaya lang, hininaya. Okay. Next. Umpay siya ni. Elbow. Kenapa? Okay. Ano? Matawad sa tag-support na lang. Tungtong sa nada. Naog na sa kana. Yung mahulog. Tawad at support daan. Talaos dito. Tumoy. Okay. Kadua lang nga support. Mga bubu GG. Bubu GG team. Electric pa lang naman no. Exos. Exos niyo dagko kayo. Pero ay pagpatungo din kung nanay sulod ni kay bawo kag ite. Bugahan nga. Bila na kasi kas mao na yung sinirak ite. Okay, muna sa support. Paingon na dito. Cable tray tawad. Si CJ karon helper sa kin, paway pa yang kusog para niya. Tah, gawa. Ye. Ano yun? Okay, mao na gid ni. Di ba lang bato? Si Parlins maguna. Ang ibabaw na. Uy, kusog na tao niya. Yan na siya, laos. Ang sumpay siya daan ni. Sumpayan ang cable tray. Nagsa ko makita akong yuta. Kana nga cable tray kana. Paingon na siya sa kani, control room naman ni. Akong yuta. Ano yung control room. So agi yung mga wire dia. Cable tray o kanang tindog muna isumpay, elbow din niya. Si CJ nagsasayaw na dayon. Si CJ the Great. Sukat sa inyo makita sa video. Akong yuta. Dah, kani mo? Kamong view ito dito. Grabe ka luwag. Kana nasaging ako parang tumaulon ako na. Ako na. Tumaulon ko na nasaging niya. Ako na hilaw-hilaw ka na tumaulon ko na. Katong lasag dito una, di mo gyapon to. Sukat sa inyo makita sa video ako. Dayawa. Langit, apel. Dili ta wagtos langit. Kamatay na diya. Di pa tao ni Lord.
So nakatao na sila sa ikaduha nga support. Ang mga bubo GG team. Nabastos mi gabi kay nagamit siya og Katukat siya. kinapayas din sa skin. Una natulog. Nilag pa bitaw. Hago kay ang kamot ni gatukat siya. Grabe nga clip. Buisit. Okay. So second support. Si Kwan karon ang Bigig na, bigig. angkor karon. Silang lang ako ang support. Of course lang lang. Ikaw ang support karon, Sim. Oh. Farm lang lang. Para kay nakaroom ko. Nakamas ko guard, nakamas. Okay, naray ka doon nga support. So diya na. Ay, good to that. Okay. So, Nakapag-igapital pintal pa igapon. Buisit. so ikatulong nga support, Katulong ang support dan. bigig na, bigig. Lolo. Ako mga hikapan ato dili kaya ang mga kurentihan kaya Sa man nga support nga nga may silang lang mga kurentihan bawa baogan mali madubangan. basi nga digi ni nga support nimo lang nga mubuto mo kahit niya maunay. Ano nagawit na support ani kay nag-18 type na support. Nagpalit pa sa damage. Nay modula silang lang kay na silent kay mo. Voice sounds. Sama kay boy. Ay, lusker, kamador yung tank yawa. Ano ba? Yawa, buwang git. TikTok, ipinapinti pagkakay niya. Yawa, di ko sa kataran ito akay. Di na tuyok-tuyok nga, walit kabulok. So mali lang existing diri oh. Ayan, support. 50,000 ka manok. 28 days sarbiso na. Giahak. Arsiyo! 1 2 3. Ikaw pat nga support. Gardo. Apa? Sukwan ba niya, gisukdan ba ni Saktan pa niya, nagsaligid mi ang ining unang linya. Balag magkinaunsa sila pasanginlan. Ila na ito tubagon sa naghimo unta mong inyo. Nagsukod unta mong inyo. Farm lang, farm lang. Naghiro nilang lang gabi, wow, kabalo ko kung sa gigamit ba. Hindi na ako kanunggan. Mao ba? Parang silong ganin niya. Muna yung paborito na kay San Juan. Ay, nagsan na sa di ay. Ay, Dairo. sa diro. Fighter yung ganun ni fighter. Binakbaka kayo. Sinong bagay, hindi na ako nadula. Lumbaga nga hero Ako ba? kay fighter ako, pero dagan. Balik untulon dagan sa nanto bakungot sila ba. Abot din sila long sila. Purot sila sila. Yo kaya nga na galak ko di mo kauban mo kauban. Ato ito. Gilakag ko ni gabi ba? Gabi galakag nila, tulo sila ka purot sila. Ulit naman kita sila. Kaya paglakag ko pag-stop, mag-tipi-tipi na rin. Punguti, waka na. Tipi nga ba, maulit ka na sila. Puto yan, nahanap na sa likod eh. Napaligiran na sila ba? Gamay, gugulay pa ito. Upat ka support. Bigig. Okay, ka 1 2 3 4. Kalima nga support. Kalima nga support. Taod. Nabali na siya guys para ligon kay para makawit sa parlance dito sa Luyo. Unang nabali ang support. Kaya kung hindi na nabali yun, huyang basta ng huyang murag si CJ Bubo. Luyahon. Lalas naman nga ang Bargard. So, 1, 2, 3, 4, 5. Ikaw unom ni. Grabe bisag na buntagan na Okay, na sila sa ikaunom nga support. Tirahan niya.
Na gamit sila o text screw nga taas para mulaos ito sa purlin sa sulod para sulit dili o si CJ mo ni si CJ the Great Bobo GG. So nalubong na. Parisan bagid sa isa sa kabangag. Ligon gid siya. Ligon. Dool na kayong langit dito guys oh. Mga Balag dol, ayaw gid pakuha sa langit, kini pa time. Pon na pon. pero matod ba nila sayop kunong kanta nga sa langit walang bear. Ay wala, nga na dito tanan. Kung unsa daw imong hilig ihatag do na sa imo dito. Oo. Wala na, Pastor Longski. Hindi na engineer. Katsat na kay lahi na. Okay guys. Nag-layout na sila inay sa cable tray. Tao na nila. Sukdan sa nila una. Ingani nga cable tray katingon. So nag-layout ang isa nagsayaw oh, murag hangal. Support mo na siya karon, support mo ning core. Wala kay mag-core minya duha offline ko niya. Tah. Dito sulod. Uy, lalang ang kuha na ang bangag. Sobrahin na kay ang bangag. Dili, okay ra day. Ah. Badliti para di makuan. Ani, naman nagputol. Screw wheel lang sa dito lang. Yung dagan ng screw. So naman nagputol, tao na nila. Pull tray. After mo man ani wiring na dayon. Energize ni next week guys. Pero wala pa may ka-wire. Mga GG. Ginalian. Pangagi na lang. Okay, kita on lagi. Gibolt na, gibolt. Bolt na ni nilang aang cable tray. Para fix na yan ang gibolt. So after that, hindi na sila din. Sumpay na nila ang support. Ay, kaning support. Kaning angle. Guys, sama na sila dito. Yan ang gitang tangan o cover daan kaya para tao na niya karon ng init na kan panahon.
Kanina ulan-ulan. Ngayon nainitan na si CJ. Nainitan na siya. Manago na siya kay hadlok sa init. Dracula mo ning animal. Straight na rin ba? Umana ng kuwan ba? Isit na lang people treat. Tama na dito sa naikuan ba support. Oh. Okay, ibalik ang kuwan lang para di mawani ang atong mga screw. Gitaod na iyang kuwan. Another support para masumpay ang isa ka kuwan. Masumpay ng elbow. Nara, muna siya. Ay, sumpay dia ang elbow. Kapit dito pikas. Ball. Unom kabul. Ano siya guys? Ang elbow. Okay. Dia ako gata semua. Ako lagi gitu semua lagi. Udah berhenti. Sudah. Start strong lagi. Lagi dia. Tolong semua. Siya may gibugaw.